Dunay higayon nga lifestyle check ang Ombudsman for the Visayas sa mga opisyal sa Police Regional Office 7 nunot sa nadawat ining taho nga dunay mga police officers na mga protector sa mga drug lords o gambling financiers dinhi sa Sugbo. Ano yung action bisa exclusive ni Jinky Barrio. Usa ka wa nagpaila nga concerned citizen mipada ining dokumento sa News 5 di inalatid ang matud pa korupsyon sa pipila ka police officer sa Rehiyon 7. Sa maong dokumento makita ang pangan sa giingong mga police officers nga nagdawatan og sinimana nga protection money gikan sa giingong mga drug lord sa Sugbo. Makita sab ang kantidad nga ihatag sa matag drug lord ug sa mga gambling financiers. Tungod ini gitakdang mohimo og case build-up ug kaugalingon nga surveillance ang Office of the Visayas Ombudsman ngadto sa nalambigit nga mga police officers. Kung mapamatud ang tinuod ang alegasyon base sa lifestyle check, posibleng bawion ang mga properties gawas nga matangtang kini sa serbisyo. Kasi later on kasi i-require natin sila to explain. Ngayon kung hindi nila ma-explain kung saan galing ang source ng funding nila dyan, saka pa lang mag-decide ang government na i-forfeit yan in favor of the government. Di pahinumduman ni Apostol ang tanang public officials nga likayan ang nanghinobra nga display of wealth kay usa kini kapag supak sa RA 1379 pahimangno sa Ombudsman for the Visayas nga posibleng mapasakaan og kasong plunder ang police officer nga mapamatud ang nanghinobra ang kadato. Kahit na may kaya ka, hindi ka dapat na magpakita niyan. No, sa harap ng publiko, kaya mo ang gagawin privado, pero huwag ka magpakita niyan sa harap ng publiko na ikaw ay sobra-sobra ang kayamanan mo, habang ang iba namumuhay ng may kahirapan. Si Police Chief Inspector Wilby Marchu, hepe sa Waterfront Police Station, dakong uyon kung dunay pahigayon nga lifestyle check ang Ombudsman ngadto sa mga kauban niya nga pulis. Hi, at kuan ma'am, no? Public officials, public servants, we are subject for public scrutiny. So, it has been kuan naman yun, even our kanang assets and liabilities, we submit that to the Office of the Ombudsman for kuan. So, kanaka lang na nagihagi lifestyle check na itong mga kapulisan. Sama sa Bureau of Customs ug Bureau of Internal Revenue, buot sab ni Apostol nga dunay masampulan nga police officer nga nalambigit sa korupsyon. Problema lang kay usahay dunay mga public official nga mogamit og dami aron di daling masakpan panahon sa pag-file nila sa assets, liabilities and net worth. Wala naman kaming pinipili. Lahat yan kinokoberan natin. Armed Forces, Philippine National Police, lahat-lahat naman, as long as you are a government official or employee, the Office of the Ombudsman has jurisdiction over you. Jinky Barrio, News 5. Kinahanglan pang susihon ang oil discovery sa lungsod sa Aluginsan kini matod sa Department of Energy. Mokonsulta pa usab si Governor Junjun Davide sa tanang sektor usa pa suportahan ang maong proyekto. King Perez, sugin nimi. Nibisita ang mga opisyales sa Department of Energy kang Governor Junjun Davide kaganiha. Mato ni Undersecretary for Energy Resource Development Ramon Oca nga tumong silang pagbisita na mapahibaw ang gobernador sa mga kalambuan sa oil discovery sa lungsod sa Aluginsan. Aso iniini nga bisan pa nga positibo ang tinugdan sa lana, kinahanglan pang klaruhon kung adunay kapasidad nga mahimo kining commercial oil source. Taas basa ang proseso, usa pa mapahimuslan kon magmalampuso ng proyekto. Wapasay nakitang kakuyaw ang maong oil field. If the discovery will turn out to be commercial, at this time we cannot say it's commercial. It is a discovery, but to say it's commercial, it's too premature at this time. Dugang ni Oka nga natuman na nila ang mga gikinahanglang requisitos aron masiguro nga di kini makahulga sa kinaiyahan ug sa mga residente sa maong dapit sama sa Environmental Compliance Certificate kon ECC. We study the soil before drilling. It has to be stable because it will also jeopardize the safety of the people working.
Matod ni Governor Junjun Davide nga muhatag kaniya og briefing ang DOE bahin sa mga proyekto sa ahensya. Lakip na ang oil exploration sa Aluginsan. Mo konsulta usab siya sa mga apektadong sektor usapa suportahan ang maong proyekto. Company sa Lugisan, I did not know about this until si Director Labios and Yusef Oka came and told me last year pa naging October tanog doon na ba yung oil yun ba? So tanaw yun na, all aspects. That's why magpa-brief mo na yun ko. King Perez, News 5. Malampusong napahigayon ang Cebu Marathon bisan pa man sa pag-uwan. Sampang kapulisan giawhag sa pag-ehersisyo atol sa subling paglusad sa pulis hataw na. Dennis Tanok, Suginliming. Waig sa payan sa mga runners ang pag-uwan kagahapon sa kadlawon atol sa gipagayong Cebu Marathon. Kasagaran sa manang apil nga midagan og 21K og 42K miingon nga ang ilang pagsalmot dili lang alang sa mas himsog nga panglawas kundi ila sab kining halad sa balang bata. Nasakmit ang first place alang sa 42K race men's open category ni Jackson Churcher, ikaduha ni Julius Kiptalam ug ikatulo ni John Samue. Top 3 finishers sa women's category silang Irene Kipchumba, Susan Jimutay ug Jeneline Nobleza. Wa sa magpalupig ang local runners diin top 3 sa mga lalaki silang Noel Pilior, Paul James Safico ug Jobert Carolino. Samtang sa local women's category, first place silang Mona Lisa Ambasa, Sandy Abahan ug Meris Ramirez. Samtang ani ang mga mananaog sa 21K run. Samtang gibalik ang pulis hataw na program sa kapulisan sa PRO7 niadtong Sabado. Kini subay sa kamanduan sa PNP National Headquarters sa pagsiguro nga physically fit ang kapulisan. Mato di Deputy Chief for Administration Police Chief Superintendent Generoso Serbo nga himuon kining regular nga kalihukan dili lang sa regional nga buhatan. This is a long-time program na, no? Let's start naman ito nung matagal na. But then, yun nga, it's a good time to start ulit. Continue with their respective athletic programs on their own. Pwede silang magbisikleta, pwede silang mag-jogging, pwede silang mag-tennis. Dennis Tanok, News 5. Kasamtangan gi-revalidate sa national government ang gisugit na budget sa Regional Development Council alang sa rehabilitasyon sa Northern Cebu. Gingong posibleng mumenos ang gibanaban ng 27 billion pesos kay duna may nadawat na construction materials ang mga kalungsuran nga naapektuhan sa bagyo. King Perez, Suginliming. Gipay daw ni Task Force Pagligon Head Baltasar Tribunalo Jr. nga gisusi pa karon sa nasudnong kagamhanan ng gisugyot nila nga budget alang sa rehabilitasyon sa amihan ng Sugbo gumikan sa bagyo. Nasayran nga dulan 27 bilyones pesos ang proposed rehabilitation budget nga gi-endorse sa Regional Development Council ngadto sa national government. Sa maong revalidation sa budget, matud ni tribunalo nga mahimong mumenos ang maong budget kaya aduna nay mihatag og construction materials sa mga nawadan og panimay. Na naman yun na anggahin, no? But we don't want to be very mag-expected yan. That's why the rebuilding is going on right now. Prioridad karon sa Task Force Pagligon ang pagmonitor og koordinasyon sa matag LGU. Giklaro ni tribunalo nga dunay gibuhat ang task force sukwahi sa mga taho nga hinay ang rehabilitation efforts nila. Giingong makabot nila ang 6 ka buwan ngadto sa usa ka tuig nga target nga rehabilitation timeframe ni Governor Junjun Davide. It's not true that we are slow. I won't say also that we are very fast. It's better to do the planning carefully. Social preparation is very important, and then ensure that all the issues are being addressed. We cannot perfect the process, but at the same time, we are very conscious of consultation. King Perez, News 5. Isugada sa siyudad sa Sugbo ang pagpabarog sa Devote City nga puy-an sa mga deboto nga muani sa Sugbo alang sa Fiesta Señor. Leslie Caminada Bistel, Suginliming. Iampo usab ang kanang mga ginganlan o undesirables nga palihog bakasyon lang sa ang mangunguot, bakasyon lang sa ang mangingilat, bakasyon lang sa ang mang-hold up, bakasyon lang sa ang mag-snatch,
bakasyonan sa ang palaaway, bakasyonan sa agsigig pangitag sayop, atong ay adto sa basilika, atong iampo. Gimuntar na sa kagamhanan sa dakbay sa Sugbo ang mga container vans nga mao niya gamiton sa mga devotees nga gikan sa probinsya ug silingang dapit sa Sugbo. Gawas sa mga container vans, hinay-hinay na usab nga gipahimutang kini mga comfort rooms, lakip na ang mga shower room ug lababo nga gamiton sa mga devotees. Alang ni adtong mga bisita gikan sa gawas sa dakbayan, kinsa buot nga mopuyo sa Devotee City, ang ticket lang sa pagbiyahe ang ipakita alang sa pagrehistro. Qualified nga devotee nato nga maka-enjoy sa atong facilities diri sa Devotee City, mao ra gini. Ang atong mga dumuduong nato gikan sa north, kinahanglan ang iyang bus ticket gikan yun biyan Danao. So biyan Danao gali madawa sila sa atong Devotee City. O ato sa south, ato sa Danao dito kung biyan Karkasan siya. No, kasi sa southwest doon naman sa biyan Toledo, sa biyan Toledo. Dugang ni Cabarubias nga ila karon nga gipunan ang mga container vans. Ilang gibana-bana nga mokabat gikan sa 3,000 ngadto sa 4,000 ka mga tawo ang mopuyo sa Devotee City. Kali karon tanaw sa tato pud increase sa gali ni pero wagan pagyapon pud din kay daghan no kay na-increase man ta sa atong number of container vans. Mao na for the rain di kay tama di kay tama balaka kay ang ato dinhi maayo pagka-preparan no. Mao na nga yung makita din nagay picture pa kanina na sige yun na siya bantok na atong lugar kay haron ato na silang ma-prevent ang flooding. Gipasalig usab sa hepe sa Waterfront Police Station ang seguridad sa Devotee City. Gawas sa mga pulis nga ipakatap sa mga dapit, kanunay usab nga mobisita ang mga sakop sa Mobile Patrol Group. 24 hours who will be magkuhan sila rendering their duties. Aside from that, naman sa tay mga mobile patrol cars na to o from time to time appeal ni siya sa pagbisita. So far comparing last year wala tayong mga security problem ni arise. So hapsayra orderly, wala tayong mga incidents tama sa mga kawat o uban pa diri inside the Devotee City. Leslie Caminada Vistil, News 5. Upo kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw Martes, Enero 14, tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagkatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita. Action!